Ram. Kung saan na ilakasin? Late, last pa man ang motherboard. Okay lang, sag-asay niyong kuwaon. Last mang motherboard. Wala kang hard disk ito ah. Okay, mga buha. Grabe mo kahiling. Upat lima. Excuse me, sir. Mana mo? We're done. Namana mo? After sa motherboard. Sir, Mana? motherboard, sir. What should I do next? Ang disk, mana po. Yes. Hindi lagi makuha mo ang kanis, sir. Wait, sa tabi? Kani, oh. Grabe pong hinhina, ay. Uy, sa. Pari, asa do? Asa do, giverbal eh. Grabe yung comment. Ikuan daw. Eh, pero ha? Ikaw, pera. Dili, judge ke. Ako daw. May tangkis. Okay ra mo taba? Iyan. Okay ra mo taba? Sa iya. Hindi na kumaling na Hindi na mo din siya. Ito Ako na. Ah, Dari naman pa. Ikuan mo. I star. Pwede na bili. Eh, di ako man niya. Nagdugay may car. Akan dili naman siya matang. Dili siya naman guro ni Tam. Dong, ako. Teka na, itatago na lang. Sir! Sir, mandami din sir. Ori ki ko. Utong na yung ano. So, tanggal ana mo. Sir. Ay, sa tapo. Pangutan. Sir. Dili mo. Fair number. Gani ba yung screw? Where's my phone? Na. Di man matanong. Ilang dali ra kayo. Ibira mo na. Lagi. Ilang ako nung ibira ra. Di jud siya matanggal, sir. Di na lang. Ah. Balik sa motherboard. Okay, sir. Sir, marami sir. Pair number 8. who did the disassembly? Oh. Lee, you name the parts first. You get the yellow plug, parts and brands. Sir, unsaan pagkabalaan ni sa brand, sir? Wala, part. Mod. Kuha niya siya. Ang mod? Heat sink o CPU fan. Asa na? CPU fan, heat sink pin. Heat sink. Ah. Who did the pair numbers? 9. Who did the disassembly? Very clear. Very clear. Lucky. Power supply. Before you assemble, you name the parts, name the brand. Sir, manami sir. RAM. Name sa brand. Kuya, asan yung hard disk, kuya? Ay, kani, wala. Optical. Ang optical. Asa mo na siya dapiki? Wala Manila oh. Wala. Ang memory po no? Okay, kuha sa mga brand.
Oh, no. Naapaguro na kay isa. Asa ba? Name sa part of brand. Ito daw, ito daw. Kani pa. Kani man ang CPU fan niya. Kani. Sige, sa one. C. SINK. Iraq, kay Nanya. Correct. Is why Asa ang RAM kay? Siyang brand. Brand hard disk. Wala na. Ani? Wala. Dili naman naugya kay naka-clip. Dili siya makuan na, naka-clip. One is lang screw. Wala no. Ana. Yun, may video. Kay gitanggal man itong tanggal. Kay imong gitanggal ito ang kuan. SINK. Pero diri na kanina. Sir, Dynamic, sir. Sir Dana, we're 11, sir. Out 10. Diri ay ako. Okay, nakasunod sila. Tige daw. Sir, Dynamic, sir. Wala may nakabutang dun ako. Spelling sa heatsink kay SINK. Lumos ba? Lumos. INK. Asa na, sir? Heatsink pa kini. Ay, wala na sa CPU fan. Wala na siya brand. Sir, Kaya pati ang heatsink wala. Sir, Ipta ni clip. dili mo karo. Who did the disassembly? Hard disk. Ano pa isa? Sir. Usa tong natanggal kay ulang man natanggal ila. 1 GB. Kay sulat ta. Dari ka na. Sir, mana na sir? Wala. Unsa mga pair number? 5. Wala na naman natangkay. Who did the disassembly? Creamy clear sir. Wait lang hard disk. Sagarino sir. Wala na ako magpapawas sa Name na kasi. Oh, sir. Pero ba yun? RAM. Inpin tayo ba yun? Usa ka tong last Motherboard. motherboard. Wala sa ballpen. Nangulam ko. Isa kang gibutangan ng brand. Wa ikaw may magbutang. Ama ko ballpen, Claire. Sir, ang model ba mo ning version sir? Version 51. Oh sir, asa ning model sir? Kani oh? 15 version out. Ay, ani ba? Sige, one. Isuwat na rin. Dito sa Acer. Ani? May brand yung ibutang ni sir. Sir, okay, sa motherboard came kay Acer. Ano ba yun? Kino ba yun? Acer AGT1M. AGT1M. Eagle ba? E. Oh, Ano kay Samsung? 31M. Version 1 V.1. Oh, ilan na lang version 1. Ano ra version 1? Unsa gid tawagan ni power supply no? Model. Samsung. Ay, kailangan ko Model siya. Asa man to? 700 watts. Power supply. 180. Oy, sir, kung walay nga ng kanisel bang version 1, sir. Version. La, Intel. Dini brand na Intel, sir? Oh, sige. Kim, giapil ko dili mo tanggal ang kuan. Sir, dini brand na Intel, sir? Wala na yung mga screw dira. Intel, ang iyan ang kuhan. Gunitan naman ang tayo.
Next na tabing is tomorrow. What's the AC ba? Motherboard. Ano sa yung sa motherboard? Sir, wala na mo ni nakuha ang kaning sir kay gahi ito sir ba? Ibutang gyapon sa suwat sir. Dili ra. Katong kani ba hard disk. Dili ra na may suwat o gapil dire. Okay sir. Kaya di man Gahi man sir kani ba? ano pa may writer. DVD writer. Nauzin na pa din sa sila. Ako sa dining ko ano. Sir, kalisod ba diri ko anon? Screw. Screw ko yun ba? Ikay screw ba? Ating mo ma'am. Hindi magitan mo. kuha ninyo? Kuha na to na. Sudaan. Ah, isudahan. Oh, sige, bye. Bye. Wala ka, sir. Fan na lang, sir. Sir, are we good now? Doon ka documentary? Ang document mo ako? Biyay ko yan ko na. Pwede pa. Wala na akong i-check. Kapay na ko nakita kayo kay. Di ba? Sir, man na mi sir.Alo kita ng cake. Nakaka-pressure. Asa ni? Asa ni? Eh, Nanya lang sana. Nanya sana. Para, Nasa ma'am. ni. Siya raman dira. Ana, mangita ka kuan. Mo yan ako, mangita diri gupat. Kana na. Ari? Diyan nila ninyo. Ipot na lagi niyo yung RAM. Asa ni? Wala pa man inom man ninyo. Kani ba? Kani tanan? Wala man siya. Okay pa. Lagi siya, sir. imagine ba ito magpalit. Magpalit yung talagang ito. Kaya dili lagi siya mapasla. Ang kain. Daan naman sa dito. Okay na ni. Ara silo duha ka spring din nila gibutang. Oo nya dira. Okay na rin sir. Wala may duha ra man ka spring ang naa nato. Duha ra lagi. Pair number. Upat man ilaha. Your pair number Oo ra ay duha. Duha na may spring ang naa diri. Upat man ilaha sa ato duha ra. Kay kani wala may spring o kaya nagtaas naman siya. Hindi ko matagap. Sir, unsa man ni sir? Sige, screw. I-screw ko na ni. Ang pang-screw sir ka Lagi na. mo ali sir. Ha? Oh, lagi mo ali mo ka naman. Kuning nila. So may mo. Sige. Irog. Okay na. Oh.